amua dihay managtiayon, mga batanon pagkahambon, kada gabi walay laing buhaton, bira bisan way kaon. Inig abot na gani sa gabi, iyang asawa wala na'y panti, ug ang bana hangon sad sa kumbati, maong sila always happy. Kung manuroy sila bisan ug asa, iyang bana dili jud ka agwanta. Sigig hangyo nga mangulik na sila, kay si Junior migahi na. Iyang bana pertiga yung gahia, bisan kadusi iyang makaya. Nusurindir na lang iyang asawa, si Mr. Muhangyo pa. Manuroy sila bisan ug asa, iyang bana dili jud ka agwanta. Sige hangyo nga mangulik na sila, kay si Junior migahi na. Ang silingan namong mga batanon, matag gabi ilang lilion, dito sa bongbong ilang abusluton, ug magpasiri tayo. Sa amua dihay managtiayon, mga batanon pagkahambon, kada gabi walay laing buhaton, bira bisan way kaon. Inig abot na gani sa gabi, iyang asawa wala na'y panti, ug ang